dito kay Aquarius Jampi. Ito kalimot sa mga linya na iyang ibunan sa pagwani ng isulat during modernism. Ingon siya, kung ang ato mga treasurer na ay trust fund, si trust fund, karabang kwarta bitaw nga dili gyud kinahanglan tandugol kay naanay specified ni anak ng kwarta. Ilahi na siya kwarta. Di po tandugol trust fund. Kung naanay trust fund mga kaigsunan, unta na ako tayo tawag na trust time. O kanang trust time mga kaigsunan, di na siya pwede tandugon bisang pa ang imuhang trabaho. Dili pwede makatandog ng trust time between you, between us and God. Nga mo ka ng orasa nga dili pinatandugon para na mo og sa Ginoo nga makahimo kitang pakigdugtong sa Ginoo. That is trust time mga kaigsunan. Our private devotion, regular private devotion ngadto sa Ginoo, aside sa ato ang worship sa panimalay. Abi niyo mga kaigsunan, usa sa mga atong pangayo sa Dios sa Ginoo, kining wa tay panahon paghimo og time para kaniya pagtuon pagbasa sa balaang kasulatan. Apila atong inusulat mga kaigsunan. Ginoo, pasaluan ko, pasaluan ako, personal na wala ako nakahimo og pakigdugtong kanimo, wala ko'y trust time, wala ko'y private devotion dihan kanimo. So this new year, make that a solution, resolution. Start a program of a regular private devotion. Aron nga magtubog kita mga kaigsunan. Spend time each day around with God. Engage in prayer, Bible study, and singing praises. So niini nga panahon, such time consistently spent will supply the spiritual nourishment necessary for spiritual growth. Nagpasalamat ko mga kaigsunan sa dihang nagpatko sa mga lesson, devotional sa atong distrito. Nagtuo ko nga isakto na ngayon apan nasubok ko nasubok ko in other way doon kay naay upat ka mga iglesia nga wa na ko magdidire og leksyon devotional mga kaigsunan naman kulang ang supply, taas ang demand. It means mga kaigsunan, praise the Lord, pasalamatan nato ang Dios ug pasabot na ini nga nagtubo ang atong iglesia. Amen mga kaigsunan. Pisaka man order sa atong leksyon o mga devotional. Apan, usa o maling devotional book o leksyon kung di ta mohatag o private devotion ngadto sa Ginoo mga kaigsunan. Nang kini nga mga pagkinibaya, pagkaon ni siya, maraming bugas ito, nga kanang kung hapit na mahurot ng bugas, maganda na ka para ipalit o bugas. Kaya pagkaon ni siya, espirituhalon mga kaigsunan. Many Christians do not grow because they try to exist on spiritual starvation diet. Wala nagtubo. Tungod kay ilahang gibalibaran ang pagkaon espirituhalon mga kaigsunan. So that's number 2. Number 3, participate in care group Bible meeting. Mangutan ako mga kaigsunan, pinalagan ako sa Interchurch. Kumusta ang atong care group dire? May galing kay patay-patay. Huwag yun namatay mga kaigsunan. Amen? 50-50 ba? Ha? Kanang 50-50, pagpinay, kinabuhay mga kaigsunan. Amen? Pagkamay naman, amen? Kasi pasabot inyo ng budget yung care group mga kaigsunan. Ayaw! Ingon rin, participate in care group Bible meeting. I tell you, grabe ang pag-promote sa ito ang care group mga kaigsunan. Huwag na ginato na-present kaayo kung unsay matabang sa care group. Bitabagin ko ninyo eh. Unsa kay matabang sa care group mga kaigsunan? Anybody? Sige, mag-ihap na. Okay, unsay matabang sa care group? Unsay positibo na mahatag sa care group alang sa individual na pagtubo? Come on!
Bisa gabi ini ron, mata lagi sudah. Ini balik. Ha? Huwag mo makita nga makatabang nga magtubok mo sa katao di haskan no? Ini balik. Nagagbahin. Sige, pinagbahin, kung sumita mo. Iban mo dawat. Di haskan no? Okay. Nga nang di ka dawat, sa mga rason. Way kahibalo. Upay kahibalo. Way kahibalo. Di pa kabalo, okay? Ikaduha, maulaw kung diri sa kanag, hanan. So, magsulti. So, ako na pag-preside. So, ako na pag-ampo. Maulawan ko sa kanaghanan. Maulaw, di pa kabalo. Abi nyo magkitunan, kanang kirno, dakot kay kahimong ano na magtubo ang usa ka. Correct, diha. Abi nyo kanang pag-preside. Kanang pag-preside, dawas naman sa mga kabalo na yun. Kanang pag-preside, di kaya sa iyo mga kisunan. Dili sa iyo mag-preside ko. Hana ka ng bago na magsuman. Ipa-preside din eh. Di so pinag-preside. Nga naman, ito pa rin ibalay-balay ng iyong istorya. Okay, mga kisunan, salamatan na ginoon, takna, o ganyan ka karoon. Okay, kung bakit ka naman, okay, di na kaya mo kasi nga sa iyo mga kaisunan. Bisa ako, taga-antong ka ng park at preside sa mission. Mag-practice ko sa pag-preside mga kaisunan. At tubagan sa mga pastor. Dili sa yun. Kung di na ni Diyosa, asa ka na matindog diri sa kini nga tabangan. Apan dito sa kirlo, 5 ramo, small group, 7 ramo, 10 ramo. Kanabang, sani kanabang, inato na ka program, wala ka ng usual conversation ba? Mapansin ito nga kaigsunan. Dahil sa ka-iglesia sa kaninga, Korea, pagkanaghan sa mga membro, usa na ka pastor, usay ipalihok ang care group mga kaigsuran. They can invite people in the care group. Matsalis na naman, na-bisita sa kininga, care group. Dito sa care group, tulungan o kining awit, tulungan o kininga, usay pag-ampo dito sa care group, basayo ng ato kabalin ng kamot-tabuhan eh. Dito sa care group, kaya inato naman ito sa kaigsuran. Ing-anak ka-appreciated ang buluhaton sa care group. That's why, let us revive our care group mga kaigsuran. Atong sudan, atong dinulon mga elders, mga kaigsunan, kapisal sa iglesia, sa church. Pila ka mo itong care group na rin? Pila ka mo? Unong? Unong? Kung kanang unong, ulihog kayo. Panahon sa wali, di na ka maginahalan kung kisay kung inimitahon. Ano man, na naman kayo inimitahan ito sa care group daan. Care group. Di ba na maulo nito ka naman? Ganahan naman ito naman. Number 1, kung nais na, ano man may care group? Pastor, kaya wala nais na. Iba, nais na. Butangan ang bangko. Kasi minatan na nagsuna, di ba? Kanang about sa kiningang care group. So, everybody, let us participate in care group Bible meeting. Usa ka na karason mga kaigsunan nga magtubo kita diha sa Ginoo. Meet weekly with other Christians in care group to study the Bible together. This provides opportunity for mutual sharing and encouragement which leads to even more knowledge and spiritual growth. Mauna na ato pagyud ipalambo ang ato care group o kung small group mga kaigsunan. I challenge this church the beginning of this year ato tan-awon kung mapabalik ba nato ang murag nagkagayan ato ng care group. Maginig kanapay kinabuhi ang ato care group mga kaigsunan. Okay. Okay na ba? Leading people to Christ. Murag pare-parehan na sa number 1 mga kaigsunan. Okay. Aniya, those involved in leading others to Christ rarely ever stop growing in Christ themselves. Amen mga kaigsunan? Kag pag yung nag-appeal sa buhat sa Ginoo, gamay na yun ang dili maka lahutay. Halos tanan kung ikaw nag-involve sa kagulingon sa buluhaton sa Ginoo mga kaigsunan, dako kay rason nga magkalahutay jud ka diha pagpubo mga kaigsunan. Okay. Even if you don't do the act of preaching, you can lead your friends, your husband, your wife, your children to Christ. Isang pa dili ikaw mo di mo man to man Bible study, dili ikaw mo ibuwali publicly, but you can lead your
friends, your husband, your wife. Constant self-examination. Okay. Kanang pagsusi sa tuang kaugalingon. In 2 Corinthians 13 verse 5, susiha ang inyong kaugalingon sa pagsuta kung kamo nagapadayon ba sa inyong pagtuo. Ano na pa-examine? Pagsusi sa kaugalingon. Sulayi ang inyong kaugalingon. Wala ba ninyo masinati kasi Iso Kristo, sa sulod ninyo, gawas hinuod kung kamo nasuta pinaagi sa pagsulay, nga kamo nagapakyas diyan. So mao kini panahon nga atong i-inventory ang atong kaugalingon kung kita bagayon nagatubo mga kaigsunan. Hapit na kita matapos sa tuig 2022. Have you ever tried sa paghibok o inventory, pagsusi sa matakusa kaugalingon? Inyo ba nasusi kaugalingon mga kaigsunan? Amen. Naipila ka mo sa suggestion, mga question, usaon pagsusi sa tuwang kaugalingon. Okay? Sa dili pa ko maato na mga kaigsunan. Abin nyo, kining pagsusi sa tuwang kaugalingon, importante kini kayo. Nga naman, kinahanglan ng atong ipaubos ang atong kaugalingon mga kaigsunan. Dili kita makasusi sa atong kaugalingon kung dili kita paubos sa atong kaugalingon. Amen? Pero ba? Susi mo man ang kaugalingon nga okay naman. Insakto naman. Kinahanglan tamak ka na ito atong garbo mga kaigsunan. Aron nga makita nato ang atong kaugalingon kung kita bagayon ng tubo diha sa Ginoo. We need to humble ourselves. Nga naman, kaya ang tawag na gusto matuglagin mga kaigsunan, maura yun ang Papa, Son. Ano mga kaigsunan? Ang gusto nga dili mulambo, dili mantong langit, mao kini ang Papa, itasan. Dili sayo mga kaigsunan. Karena bitaw mga pasayro. Kinahanglan